ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Mana sa kanimo. Mga igsuon, karong adlaw akong gisaulog ang akong kasumaran sa akong ordinasyon sa pagkapari, ika-22 na katuig. Mura man mo lang. Salamat ha. Kinahanglan pag yun mong ingnon. Bitaw, salamat sa inyong presensya, sa inyong pag-ampo, sa inyong kooperasyon, inspirasyon sa tanan akong naagian ng mga assignments na nakapadasig akong karong kuan sa seminaryo sa una, 7 ka tuig dito sa Manila, sa akong eskwelahan sa University of Santo Tomas. Pagkapari nako 3 years ko dito, nag-licentiate canon law niya dayon, 7 ka tuig sa seminaryo sa SPFY, 5 ka tuig sa prison ministry niya, 6 ka tuig sa San Vicente Liloan, o karon ni anak ko dinhi. Ngunay akong mga basic assignments na-assign sa ko sa San Isidro Parish School diha sa Talamban o kadiyot dito sa Mission Station na karon parokya na sa Maumawan. So salamat kay ninyo tanan na mga nakadasig nako. 11 mi kabuok ang naordinahan hangtod karon pari gyapon mi. Ako lang mensyonon dito sa asikuan, Father Chris Amores, to aron ma-assign sa Argao, si Father Morphy Sarsonas, na aron sa Alegria, sa may Madridijos Alegria, o Sangi ba'y tawagan na, niya dayon si Father Dave Villasiran, na as pinamungahan, si Father Edgar Sundo, na as Lamak pinamungahan, si Father Joe Aquino, ang atong ekonomos karon nga na Santo Rosario na assign, Father Mar Balili na sa Seminaryo Mayor, siya mo'y rektor niya dayon, si Father Roy Bukag, ato dinhing Vicar Foreign na sa Sugod na assign, Father isa pa maning lain din nga assign, Lito Peralta na aros Kantumog Carmen niya dayon, si Father Junjun Almasol na dito sa Kawit Midilien niya, si Father Roger Piloton na aron Parish Priest sa Bantayan Island proper. Yan, yours truly. 11 gini ka po, di ba? Yampo mi ha. Salamat kayo. Kutob sa nipakpak, 22 ka raffle tickets na. Salamat yung kayo. Atong iyampo, ang atong kalibutan, o ang atong nasod, na magpadayon unta, pagkadasig sa bukasyon, sa pagsangyaw sa maayong balita. Atong andamon, ang atong kaugalingon sa pagsaulog, nining santos nga misa, atong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalan kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-on unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita, o Amahan, agaka o panalipdi ang imong katawhan o ihatag kanamo ang walay hunong nga pagtahod sa imong ngalan
ug ampingi kami kanunay diha sa imong gugma. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa ikaduhang basahon sa mga hari. Unya gisulong ni Salmanaser ang tibuok Israel ug gilikusan niya ang Samaria sulod sa 3 ka tuig. Sa ikasiyam ka tuig sa paghari ni Hosea, nailog sa hari sa Assyria ang Samaria ug gibihag niya ang mga Israelita ngadto sa Assyria ug didto niya ang uban papuy-a sa hala, ang uban duol sa suba sa habor sa kayutaan sa Gusan ug sa mga syudad sa Medea. Nahitabo kini tungod sa pagpakasala sa katawhan sa Israel batok sa Ginoo nga ilang Dios, ang nagluwas kanila gikan sa kaulipnan sa hari sa Ehipto ug tungod sa pag-alagad nila sa mga Dios. Gisunod nila ang mga buhat sa ubang mga nasod nga giabog sa Ginoo ug ang mga buhat sa mga hari sa Israel. Gipasidan-an sa Ginoo ang Israel ug ang Huda, pinaagi sa mga propeta nga nag-ingon kanila, ayaw na kamo pagbuhat ug dautan, ug tumana ninyo ang akong mga sugo, ug mga gimbutan sumala sa balaod, nga gipatuman ko sa inyong katigulangan, pinaagi sa akong mga alagad ang mga propeta. Apan wala gayud sila magpatalingkog tungod sa kagahi nilag ulo, sama sa ilang katigulangan nga wala motuo sa Ginoo nga ilang Dios. Gisalikway nila ang iyang mga lagda ug ang iyang kasabutan nga iyang gihimo uban sa ilang katigulangan ug ang iyang mga pasidaan kanila. Nagsimba sila sa mga Diyos ug nangahimo silang bakakon. Nanig-ingon sila sa mga nasod nga kasikbit nila bisan sa pasidaan sa Ginoo nga dili sila manig-ingon kanila. Busa naligutgut ang Ginoo sa Israel ug gisalikway sila niya gawas lamang sa banay ni Huda. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. O Ginoo, tabangi kami sa imong tuong kamot, ug tubaga kami. O Ginoo, tabangi kami sa imong tuong kamot, ug tubaga kami. O Dios, gisalikway mo kami, ug gigunob mo ang among panalipod. Napungot ikaw, banguna kami. O Ginoo,
hatagan mo kami ug makahubog nga binuong. O Ginoo, tabangi kami Sa imong tuong kamot, ug tubaga kami. O Diyos, wala ba kami nimo isalikway, aron dili ka namo uban? O Diyos, sa among kasundaluhan, tabangi kami batok sa kaaway, kay walay kapuslanan ang hinabang sa mga tawo. O Diyos, tabangi kami sa imong tuong kamot, ug tubaga kami. Hallelujah, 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 hallelujah. Ang Ginoo nagatagong kaluwasan, kanay ko silang labaw sa tanan. Hallelujah, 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 hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyo. Nasab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Sa Jesus mingon sa iyang mga tinun-an, ayaw kamo paghukom sa uban aron dili kamo hukman sa Dios. Kay hukman kamo sa Dios ingon sa paghukom ninyo sa uban ug sukdon kamo niya sa samang sukdanan nga inyong gigamit sa uban. Nganong nagtan-aw ka man sa puling sa imong isig katawo, apan wala mo tagda ang truso diha sa imong mata. Unsaon mo man pag-ingon sa imong isig katawo, abi, kuhaon ko kanang imong puling nga naa may truso sa imong mata. Maot, kuhaa una ang truso nga anaa sa imong mata, aron makakita ka pag-ayo, ug makuha mo ang puling sa imong isig katawo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Isalikway gidi ay sa Ginoo ang nasod. Kon ang katawhan dili na maminaw niya. Labi na gyud kon mosimba na sa mga Dios-Dios sa Ginoo nga kaaway sa Ginoo. Sa Ginoo nga tinuod gyud bang Ginoo. Si Jesus ni deklarar na gyud siya nga ang iyang kaatbang dinhis kalibutan mao gyud ang salapi. Niya kung mosimba na ganita sa mga Dios-Dios sa salapi, isalikway dayon tas Ginoo. Mao ni ang akong napamalandungan nganong nagkalisod man ang Pilipinas. Nganong perti magyong lisuras Pilipinas. Sukad ko na tao hangtod karon lisod magid ta. Kamo sa inyong tanaw, galisod ta o hayahay? Lisod yun. Sukad pag yun pagkatao nako, ambot pagkatao ninyo, hayahay bakang Pilipinas. Karon hapit na lang ko mamatay, lisod yun. Nisamot na yun kalisod karon.
Ug unsa may hinungdan tungod kay kitang mga Filipinos kadaghanan gyud naa sa simbahan o naa sa gobyerno nagsimba sa kwarta. Hingwarta kay ta. Kwarta gyud mo'y atong gi sigihan og kanabitan dako kay natong pag paningkamot aron gyud makakwarta. Wa ta maningkamot sa pagsigi og sunod sa sugo sa Ginoo. Unsa may sugo sa Ginoo, pananglitan, bulahan kamong mga kabos. Unsa may sugo sa kwarta, bulahan kamong daghag kwarta. Hay may inyong ganahan ng sundon. Bulahan tong way kwarta o bulahan ang daghag kwarta? Daghag kwarta o mo na. Ikaw niya pa dir, lambo man lagi ang kuan mo, lambo man lagi ang Singapore, ang Japan, o uban pang mga nasod, Amerika, nga hingwartam sa kay na sila. Ana. O tanawa karon, di ba naggubat na? Sangko gyud gubat, pero sige, nganong nilambo man sila. Doon naman goy redeeming factor ang ubang nasod ng litan Japan nahigugmas kwarta. Unya kay ang ilang kwarta ilang gigamit para ambitan sa katilingban. Dili ba nasa sila'y gugma ba sa katilingban? Kita din sa Pilipinas lahi man nahigugma tas kwarta unya iyahay ba? No? At tanawa lang ko na ito mga politicians, iyahay din sila. Sa makauna lang, nya, paling-paling, hain tong kwarta, adto sila. Hain tong kwarta, adto sila. Asan dapita, dili ka kwarta, biyaan. Kasagarang common sa atong mga politicians, appeal na sa atang mga citizens. Bisag ka mo, ako naman ang isigbalik dire, pananglitan ron, gatrabaho ka din kani atong mga staff, mabuutan kay mga naong nag-uniform yun, lingian nyo ato mga staff dire. Lingia ba? Amo na sila. Nayuban na wa mag-uniform. Amo na, buutan kay na sila mga naong, no? Pero naay mo offer ana nila, pananglitan ro, naay mo offer ana nila nga tagaan sila trabaho dito sa Singapore ba o ngadto ba sa Japan. Sa inyong paminaw, mo biya dinhi o mo padayog trabaho? Biya na, ka na mga naungas. Biya na. Bisan ganig, ofera na ron silang trabaho. Adto ba sa asa dapita? Asa may dako-dako, San Miguel ba? O, asa may dako-dako kompanya? Basta mga inana, mo biya na, kay pero nasa iuban anan, di gyud mo biya. Nya mo na sila'y tinuod nga nagsunod sa sugo sa Ginoo. Kanus aman mahimotang faithful Dios Ginoo. Kon andam tang masakitan, andam tang magantos og mamatay para lang matuman ang sugo sa Ginoo. Unya, pinaagi ni ana, mahimo dayon tang murag buhi nga timaan sa presensya sa Ginoo. Og mauna ang atong mga santos. Wa gid sila mahigugma sa kwarta, nahigugma sila sa sugo sa Ginoo. Muna kining atong nasod, makabawi ra gid ni siya sa atong pagkahugno karon. Ekonomikanhon nga pagkahugno, relihiyoso nga pagkahugno, kani mga relasyon nato nga hugno, kon andam natang muantos para sa Ginoo. Lingay mong tupad ning na unsay imong igasa rong padersyano. Ano? Kung nakasenter lang yung ka ni Padersiano, mahugno ganing atong parokya. Tanawa,
unsay gibarugan o kinabuhi ni Father Siano. Ang akong gibarugan o akong kinabuhi mao ang usa ka pare nga nag-atiman sa parokya dinhi ni Santiago Apostol sa Compostela, Cebu. Ug unsa may akong kalipay nga mulambo ang ato rong matuman ang mga makabot nato ang mga kalambuan nga atong pangandoy dinhi sa atong parokya. Ang atong parokya wala pa ni siya bell tower or kanang kampanaryo, naghimo ta karon kanindot unta mutabang mos paghuman o pagbayad ani. O di ba? Nindot no. Niya human nangandoy ta nga naatay Adoration Chapel. Nagatrabaho na sa nakaron kanindot unta kun ato ginang mahuman unya ato pag yung mabayran. Nya nangandoy sa ta nga natay bag-ong CR nga di na ta maglisod kayong adto didto anhan lang na diha sa kilid simbahan ubo sa bell tower sikit sa Adoration Chapel ato sa nang nindoton bayran o humanon. Nya kanang atong atubangan diha sa atong simbahan gikan sa pagka-hazard kayo atong taas kaayong building diha ang buta pumero na wa magamit nya na hazard na noon kay gabok na kayo na karon ato nang tangtang nga ilisan na nato diha Walk of Apostles makapahatag nag reinforcement sa atong koneksyon ngadto sa mga apostoles uban na ang atong patron ato sa nadiyang homnon o bayaran nya kining atong mga bangko dinhi gubaon na kaayo lata-lata na gyung uban ato ni siyang ilisan ang ato mga lingkuranan mahuman sa ninato o mabayran pagkanindot mo na akong pangandoy karon andam ba mong mo mukuyog sa akong pangandoy nindotan mangutkot na lang kuso ani kay pila na may atong halin aw dako-dako masad hinuong atong halin niabot nag 27,900 ka tickets. Salamat kayo. So, hold na nig 28,000 o niya, 250,000 man ka tickets. So, naanalay 222,000 ka tickets ang halinonon. Siya rog di ni mahurot hanto July 25. Kanindot, kay pinaagi ni ini o ato gining matuman, kining tanan akong giskutan nga project tuloy-tuloy gini wa gini sabit nya to apatay himuonon rong balay katong DPR ato pamantong gipahunong nya 32 to kabalay ang atong nahimo out of 80 nya nasa to nihatag karong bag-o usasad kabalay di man to paigot usa kabalay kay 60 raman 2,000 ang nahatag niya 80,000 na maro itong budget mo increase pa gini sige lang basig makaabot tag 81 so naapatay mga 49 more or less kabalay nga tukuronon human ani dinhi mubalik sa ning LSF o tukod atong mga balay nga kuwang panato mga igsuon nangandoy ta para sa kaayuhan sa tanan. Muna ka na mga nasod sa Japan, Singapore, atong silingang nasod, ka na mga UK, ka na mga Germany, France, atong sa Amerika, bisan ka ng Russia, nganong na-improve kay na sila, tungod kay naa sila gitawag og patriotic heart. Kana bang ang kasing-kasing nahigugma sa nasod. Kining gisulti ni Kristo dinhi nga niingon siya ayaw paghukom sa uban. Mao gini ang usas kuwang nato dinhi sa Pilipinas. Unsaon man nato pag-apply kining ayaw paghukom sa uban. Nga mohukom ang kita naman tay mga korte. Unsa may pasabot aning ayaw paghukom bisan ang maestra mohukom na siyang estudyante pilay grado. So sabto ni nato ayaw paghukom. Ang pasabot ni Kristo niini ayaw gyud pakasad-a
to the point nga imo yung patyon or isalikway ang tao. Unsa may atong hukman ang aksyon sa tao, ang binuhatan sa tao. Matud pa ni Kristo, hukman mo sumala sa inyong binuhatan. Mo na gitawag og judge the action, love the person. Gios ba kuno ninyo? Judge the action, love the person. Oh, di ba nindot no? Dili nindot. Oh, kung imo nang sundon, sa ato pa dili nimo siya mahukman, sumala lang sa usa ka buhat. Nanglitan ro na kay bana, nagtrabaho, mo'y breadwinner sa inyo, asawa ka, nya nasakpan nimong nangabit, pero nagatiman sa inyong pamilya, naghatag sa iyang sweldo, gamay na lang kay gi-share man sad niya sa kabit ang uban. Ang sao man nimo paghukom, moingon kaniya, dong naglagot yun ko anang pagpangabit. Di ba? Nya imong gibuhat ang pagpangabit, maimpirno yun ka anang imong pagpangabit. Diha ka ni sintro sa pagpangabit. Pero bumingon gani kaniya, ikang buanga ka, hingabit ka, maluibon ka, traidor ka, hudas ka. Ana, asiya na imong sentro. Nya kadtong iyang pagtrabaho nga maoy nakatabang sa inyong pamilya, kadtong iyang pagsigig hatag nimo sa iyang sweldo, ang iyang pagpauli sa inyong balay, bisag mohapit siya kadiyot siyang kabit, muuli gid siya sa inyong balay, dili na nimo ma-appreciate kadtong iyang paglungag, paglimpyo, ang iyang pag-atiman sa mga nangaguba-guba ninyong mga kuan diha, iyang panday-pandayon nya kanang iya kang gakson, iya pa kang hagkan, maglagot na kaana kay ngano man tuak ka nakasentro sa iyang pagpangabit. Di na nimo ma-value ba ang uban niyang gibuhat. Kay kita baya, kita bang tao, dili man ta perfect, naa gitay bati, nasa tay nindot. Sa akong 22 ka tuig sa pagkapare, apil na sa ning akong napo kakauban, naasad mi nindot, naasad mi bati. Bisag ka mo din pila pa man lang takabuan nagkuyog, mutuig pa man ta karong Agosto 5, daghan na mong nakita ang bati nako di ba? Pero naasad mo'y nakita ang nindot. Muna, hukmi ang akong gibuhat, ang akong binuhatan, ayaw ang akong pagkatao. Nilingi ay mong tupad. Ingna, sultihi siya siyang nindot. Sulti ba? Unsay nindot niya? Isulti ba? Unsay nindot? Ana. Di ba? Nindot, no? Kanag yung nindot mo isulti. Nya ang naka nindot ra ba? Kanalitan. Kanang moingon ako. Na magi mo daig-daig nako. Pader. Sus, Pader. Pasalamat yung kong napari ka. Kay kanang akong bana pa dir, di gid na mo simba, di gid na mo kuyog na kog simba. Karon pa dir, first time ni kuyog gid nako kay akong giingnan nga mo simba kos misang Padersiano. Pagkadungog na Padersiano magmisa pa dir ni kuyog gid nako. Ikaw ra gid nakapasimba na Pader. So salamat gyud Pader. Masanto gyud ka ani Pader, masanto gyud ka. Ako sa akong kasing-kasing nalipay ko. Pero kasi kong ingon, wala, daghan na bakikog sa, walang gini siya kahibaw, walang gini siya kahibaw. Gasigi kong angkon sa akong mga saha, kay akong nakita nga sa iyang pagsigig dahig nako, dili ko takos sa iyang mga pagdahig. Kana mo'y nakanindot, nang litan, iguli sa imong bana, gikas iyang kabit. Nya sigihan mo yun, ako no, lipay, jud ay ko nga muuli, yung kadini, nya imo jud kong tabangan. You are the best husband. At tanawa, mo ingon din na imong bana, ay, Ginoo pasaylo at taong ko. Unsaon magyud nga matintal magyud ko ani akong kabit. Ano ba? Nya maghilak na ka. Nya mingon siya ngano naghilak man kaday ing siya nga naa magoy nag-text nako nga naa day kuno kay kabit. Ana sakit baya pero di gyud nako ni usbo ang akong paghigugma nimo kay daghan man sa kong nakit-an gid nimo nga nindot. I am with your struggle. Nindot. I am with you in your struggle.
Nindot no? Nindotan na lagi. Og naapay nisulti nako anas una, minyo nako eh. Ang ikasayop nako, oy, buwagan din ko sa akong uyab sa una. Ang katong akong katapusan uyab, puparihaan nagprinsipyo, dili gyud mo sa likway nako ba? Kay naa man gyud ko'y mga apan. Oh, biyaan gyud ko sa akong mga kaubang choir sa una, nganlan gyud ko giyawa. Ana, diya sa among choir. Pero kato akong katapusan uyab, grabe kito siya pailob nako. Ang ayan na giduntang minyoan, kaso lang gipartneran man sa giatbangan man sa Ginoo, gitawag man sa kus pagkapari. Mo na nga ako gisang gibiyaan bisag naghinilakay mi. Nga naman mas grabe man ang Ginoo mo sabot nako kay kaniya. Ari jud kos mas maayong mo sabot. Di ba? Kaya ang Ginoo nakaila man ako true and true. Nya bisan pa sa akong pagkadili takos gitawag man gyud ko niya ning pagkapari. Dili jud ko takos. Pero ni ako ron nagpari. Kaya ang Ginoo wa magtan-aw sa akong bati, iya gyud i-consider ang akong nindot. Mo nay nindot no. Pag ingon ni Kristo, ayaw paghukom, pasabot, ayaw sigihig tan-aw ang iyang bati. Mo nang sa kuhaa ang troso sa imong mata. Unsa man ang troso? Kada bang taptapan total ang imong mata nga ang imo na lang yung nakita, ang bati na lang yun. Wa nakakakita sa iyang nindot. Muna, ayaw isalikway ang tao tungod sa bati. Kung dili, isalikway ang iyang bati, iuban lang ang tao. Nanglitan ron, kaning flood control, na amang ginangawat ana o kaning uban nato ro mga korupsyon. No. Nindot nang giingon nila ni Senator Peter Cayetano, nila ni Marcolita nga sundan nato ang ebidensya. Ni ana may 18 Marines, ni ana man si Gutisa, ni ana si Diskaya, ni si Saldico, ni tug-an naman ni nga kaning mga malita-malitang kwarta tuan ni padong didto ato ning imbestigahon. Bahala nagkinsay mga igo ani. Kami ba'y maigo? Ang presidente ba'y maigo? Ang mga congressmen ba'y maigo? Mga senador ba'y maigo? Mga DPWH maigo? Kinsay mga igo ani? Atong sundan ang ebidensya. Kana mo'y nindot. Oy, ang gibuhat karon tabunan man. Unya kinsa may ilang gukuron sa ato karong present nga leader sa atong nasod, sa gobyerno. Kinsa may gukuron, ikiha dayon pailag kaso sa ombudsman, pailag kaso sa DOJ, gukuron sa mga pulis, kay dakpon, isyuhag warrant of arrest. Ang kadtong naningkamot sa pagpangita sa kamatuuran, sa dako kayong kawat sa kwarta dinis atong nasod, nga wa pa mahitabo sa history sa Pilipinas nga naay mga trillions nga gikawat harap-harapan. Ngana. Mao ni ang nakalusno ron kay ang tao na may gisintro. Apa na mga senador, pulo sila senador. Nganong imo mang ipapriso ang imong kapwa senador? Aron dili makaapil sa diskasyon. Dili makaapil sa sesyon. Ngano man, paapila. Unya kung naa siya sala, maapil raman na siya kahisgot. Paapila lang kay legislator gud mo. Maugunay mandato ninyo diha. Paapila lang. Unya kung mo punting niya ang ebidensya, then ana pa na diha mo kuan mo function ng hustisya. Oy, ilamang gukuron sa nakanang ICC nga dili na nato korte dinhi, korte na didto sa gawas nasod, maoy mo gukod ni Bato de la Rosa, nila ni Bongo ug uban pa kuno diha. Pagkangilad ang tao manggoy ilang gilutos para dili makaapil sa pagpangita sa kamatuoran. Mo na gitawag og saman pakaaron ingnon. Tabunan ang kamatuoran
lutuson ang moabli ni ining maong kamatuoran kay ang nagtabo ni ana mao may dunay dako nga kasalanan. So kaning nibabag karon sa investigasyon aning korupsyon nato dinhi, nagpapriso sa gustong mo imbestigar, nagkiha sa gustong mo imbestigar, mauna sila'y tinuod nga dunay troso sa ilang mata. Pasabot sila mao'y dagkog share sa kabuang sa pagpangawat sa atong nasod. Mao na nay atong gitawag og teory. Kay kun wa gyud kay gitawag natong dakong gibuhat, di man na nimo tabunan ang investigasyon. Di ba? Di yun tabunan. Na kay imo man gibabagan, hadlok ka. Karon bitaw na social media, naigasigig ingon nga kay ang ombudsman manggod si Jesus Remulla, atong ombudsman head, gasigi na nag-announce sa una nga naluto na kuno ang kaso para ni Senador Chis Escudero o ni Senador Joel Villanueva. Katong dito pa sila si Chis Escudero sa panig nila ni Cayetano o si kaning Joel Villanueva, dito pa silang panig ni Cayetano. Sige nag-announce ni Jesus Remulla nga iya na kunong pirmahanan ang warrant o baris ba to unsa tong kuana. Pero karon nga nitabok na silang duha didto, nahilo man. Mo nagasigig ingon, asa naman tong kaso? Asa naman tong warrant o baris? Ana, nahilom. Mao na ni siya ang judging the person, not the action. Nga na pagigisulti ko no si atong nakita sa na social media nga si ingon si Ping Lacson ba to, naingon nga move on na ta. Ato na nang kalimtan ang flood control. Move on. Let us do our job as senador. Kalimtan na nato. Oh, ayaw. Tungod lang kay nipanig na ninyo ang majority, kamo na'y majority, kalimtan na. Ayaw. Judge the action, not the person. Ang ila, judge the person, not the action. Kung ang person mo pabor na nako, bahala na ng imong aksyon. Pero kung di ka mo pabor nako, pangitaon ko ng imong aksyon, butang-butangan pati kag aksyon para ako kang lutoson. Isalikway gitas Ginoo ni ana. Muna ako, di ko mo judge sa inyong person. Bahala naghapit mo way gipalit nga slot. Mulaom jud ko nga mopalit ra gyud mo sooner or later. Manindog na ta. Mga igsoon, ang Dios nagpakita sa iyang dakong gugma kanato ug dakong pasaylo ug kaluoy. Busa mudangop kita kaniya nga mapaubsanon ug moingon, Amahan, tudloi kami sa imong kaluoy. Amahan, tudloi kami sa imong kaluoy. Nga ang simbahan mutuman sa iyang pagpangalagad sa pag-aalim o pagpasaylo, magampo kita sa Ginoo. Amahan, tudloi kami sa imong kaluoy. Nga ang mga opisyal sa gobyerno mupakithag pag-atiman o pagtagad alang sa mga kabos o sa mga gibaliwala sa katilingban, magampo kita sa Ginoo. Amahan, tudloi kami sa imong kaluoy. Nga makakita unta kita sa atong kaugalingong mga kasaypanan ug maglikay sa paghimog paghukom sa mga kasaypanan sa uban, magampo kita sa Ginoo. Amahan, tudloi kami sa imong kaluoy. Nga ang mga masakiton, ang mga nag-inusara o sila nga adunay kabilinggan, makakaplag o kusog o kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, tudloi kami sa imong kaluoy. Nga si Halangdong Chukilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga magbayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan, tudloi kami sa imong kaluoy.
nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan pinaagi sa pangama ug pagiya nila ni Santiago Apostol ug San Vicente Ferrer magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy magampo kita sa Ginoo. Amahan, tudloi kami sa imong kaluoy. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og financial ug laing-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Amahan, tudloi kami sa imong kaluoy. Nga ang atong minahal nga mga kaparyentihan o kahigalaan nga mitaliwan na makakaplag og kalinaw og tunhay kalipay, magampo kita sa Ginoo. Amahan, tudloi kami sa imong kaluoy. Maluluyon og mahigugmaong Amahan, dawata ang among mga pagampo nga among gituboy nganha kanimo uban sa gugma ug pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Amen. Take and receive, O Lord, my liberty. Take all my will, my mind, my memory. All that I have, you have given all to me. Now I return it to be governed by your will. You say the word to me, at once I will obey. Your love is wealth enough for me, or else will I forgo. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa pagdaig pagpagimaya sa iyang ngalan alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, dawata ang among halad kining sakripisyo sa kadait maghinlo unta kanamo sa hunahuna ug sa kasing-kasing ug maghimo kanamo nga kanunay nga mahinangpon sa pag-alagad kanimo. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Maana usab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Among gitibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit kay imong gibuhat ang tao tungod sa kaayo ug imong gisilutan tungod sa katarungan ug imong giluwas tungod sa kaluoy pinaagi ni Hesukristo nga among Ginoo ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig. Duyog usab kami sa tanan mong mga anghel diha sa langit sa ilang pagsangyaw sa imong wayhunong nga himaya diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan, daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo.
Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug mo alagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo ang among Papa, ni Alberto ang among Arsobispo, ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ania nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, Santiago Apostol, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Mahal
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay imo man ang gingharian, ang kahulugan, himayan, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Maana sa kanino. Atong ipakita ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtan sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan pamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. At all times I will bless him, his praise will be in my mouth. My soul makes its boast in the Lord. The humble man will hear of it, the afflicted will be glad, and join with me to magnify the Lord. Let us exalt his name together forever. I sought the Lord, he heard me, and delivered me from my fear. Let us exalt his name together forever. Who sing his praises, magnify the Lord. Come children now and hear me, if you would see long life, just keep your lips from wickedness and lies. Do good and turn from evil, seek peace instead of strife. Love righteousness and God will hear your cry. Let us exalt his name together forever. I sought the Lord, he heard me, and delivered me from my fear. Let us exalt his name together forever. Who sing his praises, magnify the Lord. Magampo kita.
O Ginoo, naghatag ikaw kanamo sa lawas ug dugo sa imong anak aron pagbag-o sa imong kinabuhi dinhi kanamo. Sa imong kaluoy hatagi kami sa dili kaduha-duhaan nga kaluwasan ug dad-a kami nganha sa kinabuhing walay katapusan nga among gisaulog niining Eucharistia. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Diosnon nga kauswagan, divine prosperity. Nya mahitabo ra ni kung maghigugmaay kita, higugmao nato ang tao, nya atong hukman ang binuhatan. Dili nato balihon. Salamat sa inyong nibuhat og paghatag na malit og raffle tickets. Sa ako nang gikaingon, 27,900 na ka-tickets ang atong nabaligya. 49 kabuok ang katong one-stop challenge niini. Unya na ay 30 na ka 22 ka-ticket challenge kanong para sa akong sacerdotal anniversary. Ay, salamat kayo. Pakpak. Thank you very much. So padayon patagpalit karon og raffle tickets ha. Nya mamaligya sa ta. Nya napagyapon padayon rong adlaw katong 22 raffle challenge katong tag 4,400. No, nya karong adlaw tagay kon yung gift. Hawak ko ang gift, no? Unya padayon sad mo og support sa atong YouTube channel kaning Padresiano Ubod. Nya view, like, share, subscribe. Nanani 295,000 ka-subscribers. Sige lang yung view, like, share. 15 minutes to 30 minutes every day. Aron maka-ambit kita ngadto sa uban, sa pulong sa Ginoo o pamalandong niya maka-income sa tagamay para sa atong charitable expenditures. Ang ato sang official Facebook page mao ang Archdiocesan Shrine of Santiago de Compostela. Nya ang paghatag dai sa inyong mga tickets or kwarta, donations, sunda lang gining atong naa sa screen, ang atong bank accounts, GCash accounts, o ang atong kwarta padala. Unya, sa kwarta padala, siguro alang gid ang akungan nga mo inyong padadaan o kanibaka si Remedios Ocaba para dali rang makubra, no? Kaya ang uban ani mga ngan, busy man na sila, so di kayo daling makakubra sa inyong ipadala. Salamat kayo. Karong gabi mao nga akong main celebration, Thanksgiving Mass, alas 6 sa gabi. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maana sa kanin. Og manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, atong padayonon kini pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Magambahan kita karon, mga anak sa Diyos, namulahan kitang tanan sa iyang bendisyon. Atong dayon ng Ama, ng Anak, o Espiritu Santo, karon ug sa iya atong pasimbahon.